Good morning mga friends. Mga unta ninyo mamahaw. Mga pi. Di na lang natin ipakita ang sudan kay kanunay maniingan niya mong sudan kada puntag. Mga pi punta. Kana ganing uban guys. Looy kaadyo way gani isud sa kaldero. Para makakaon sila og pamahaw pa niyo ito panihapon. Lisod rong panahon na guys, nang mahal ang tanan. Isda, bugas, nang mahal tanan. Hindi katong intawang way mga trabaho. Sujud makakaawin sakto. Looy kaadso. Malim naman kay tiguang naman makakaon naman may ginagmay, okay na namo. Itlog. Pero katong uban in town, isda ron sa Bohol ramang kunoy taas ang presyo sa ibang lugar dinan. Mga looy ta kaadyo. Bisan og nagtin-ani ron. Tin-ani maron kay Marso. Palit gihapon may bugas. Mara na imong sudan. Kuan man pod kananay Kwaresma maron kinahanglan man pod ta og kanang naay magdayta. Okay na naman itong mga tiguang na kaya hapit mga paos Ginoo mga batan aning taon arang luoda magtubo sila kalisod magtubo og kalisod ang mga batanon. Ora to guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw.